The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-awhag kanamo sa pagpadayon sa imong magaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo og sa kanunay mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, pizza 31. Pizza 31 sa bulan sa Hulyo. Tuig 2016. Katapusang adlaw no sumong bulan sa Hulyo. O sulod na puta sa bulan sa Agosto. Okay. Kiniining laing bahin sa hugna no sa tulumanon kakayag sa pagtuong Katoliko. Tugti gihapon ninyo nga inyong magkauban kining ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano no Senior alias Veritas. Ubanin ninyo sa mga 600 no ka minutos. Okay. Nga maghisgot-hisgot gihapon may labot na sa atong pagtuong Katoliko. Okay. Atong gisaad kaninyo sa miaging Domingo nga atong ipadayon ang atong pagtuong Katoliko mahitungod sa atong mahal nga inahan sa pagtuo no si Mama Mary o Inahang Maria. Kay kita ramang mga Katoliko ang naghatag og bili kaniya, ingon gyud nga ato siyang giila ingon nga usa ka inahan.
O gani, mao ni ang usa sa kinibang kaanyag o sa in English pa beauty. Usa ni sa beauty o kaanyag sa pagtuong Katoliko kining ang atong pag-ila ni Santa Maria nga atong inahan sa pagtuo. Well, sa ako po na siyang reflection. Mahimong sa uban nga mga igsuo nato, mga dili Katoliko lahi pud ang ilang reflection o kanang paghuna-huna, no? Sa atong nahibaw-an ang atong paghatag og bili ni Santa Maria ingon nga usa ka inahan sa atong pagtuo. Ang uban lahi pud ang ilang panghuna-huna, balipod, balitad pud, no? Ang ilang paghuna-huna nga ang atong paghimo ni ana nga mga Katoliko mura kuno og mamahimong usa ka diyosa si Santa Maria. Mura ba og atong gihimong kompetensya si Santa Maria sa Dios, si Yahweh. Mao na ilang pagsabot nga mura ba og gipadaghan nato ang Dios, gidugangan nato, giapil nato si Santa Maria. Pero mayong mahinumduman nga mura na siya o kana bang karikature sa may but na akong ipasubot. Kay naamang ko'y mga dili Katoliko labi na sa atong eksperyensya sa mga debate kana mga diskusyon. Usually kasagaran atong mabantayan nga kasagaran sa mga muatake sa atong pagtuong Katoliko, mura ba sila og kana bang naghimo o karikature nga mauna ang Katoliko, mo na ilang ipakita nga mauni ang dagwes Katoliko, then ila ding atakihon. Oh. Okay, then sa atong pagmamalando magkaingon ta dili man ingon ana ang Katoliko. Ana ba? Oh, sa to pa ilang giatake ang usa ka dagway sa Katoliko nga actually dili to mao ang Katoliko. Ano ba? Naghimo ba kanang murag attacking as strawman mo ba na sa in English? O kanang maingon nga, o kini mao ni ang Katoliko. Sayop ni. Mo na atakihon kay sayop lagi. Pero actually dili na mao ang Katoliko. So, ano ba na wrong image ang ilang giatake. Nga naman kay kung ato kung huna-hunaon nga si Santa Maria gikumpetensya nato sa Dios, murag mahulog nga gitupong yun nato sa atong pagtuong Katoliko si Santa Maria, which is wrong. Kay wala gi pagtulon ang Katoliko nga si Santa Maria atong itupong sa Dios. No. Now, unsa may kuan ani kanang kining paliwanag o pamatuod. Well, sa doktrina ng Katoliko kung magbasa lang kita, example kanang libro nga Fundamentals of Catholic Dogma, atong mahibaw-an diha nga kanang pag-honor o pagsimba nato ato nang gibahin o gi-qualify sa tutulo. Sa may buot natong ipasabot, ang pag-honor o pagsimba aduna na siya superlative degree sa pagtuong Katoliko. Unsa man ang superlative degree? Kana bang muingong ka, no? Gitudluan manggalitana sa atong mga English teacher diha sa bisan pa manggalig sa elementarya o sa high school ba, no? Unsa nang superlative degree matuod pa sa atong mga magtutudlo diha sa eskwelahan nga moingon na ingon ani sa in English may kag high o saan man ito na paghubas binisaya taas, high. Dayon sunod higher, taas. Dayon highest, o sama na pinakataas. Now, parehas sila nga taas. Pero dili parehas ang unsa na ang kana bang dili ta makaingon nga tupong. Kay when kag taas lagi, pero mas taas gyud tong taas. Nya, mas taas gyud tong pinakataas. Kumbaga sa in English, high, higher, highest. Now, asa sila parehas sa iyang pagka-high. Pero dili tupong kay
taas lagi. Pero mas taas gyud tong taas-taas. Mas taas gyud tong pinakataas. May ka, high, higher, highest. Now, ingon ana po ng pag-honor o pagsimba sa pagtuong Katoliko, doon na sa superlative degree. Now, muhatag sa taglayang example, kanang kuan, kining saludo, for example, sa atong militar. Di ba? Unsa may saludo nga atong makita diha sa militar? Kanang hand salute. Ang hand salute, maoro yun ng dagway. Maoro ang postura, makita nimo diyan kung magsaludaray ng atong mga military. Parehas imong makita salute, pero ang gibug aton ana dili parehas. Ngano man, kay ang usa ka private class o sa mo ba na magkuan na dani kana mga ranggo ba sa atong military nga may gikan sa private unsa ba na musaludo sa parehas niya ranggo ba or taas-taas niya ranggo, parehas ang atong makita nga dagway nga ni salute, hand salute. Pero ang gibug aton ana dili parehas, kay kung ang usa ka ubos ra og ranggo musaludo sa usa ka general, mas taas gyud to ang honor ato kay general man, pero parehas ra tan-aw nimo salute. Pero kung mo salute ang usa ka pinakaubos og ranggo sa usa ka major, taas-taas man na siya, pero mas taas gyud ang gibug aton ang saludo ngadto sa usa ka general, labi nagpresidente. Pero usara ang makita salute. Ingon ana po na, for example, kanang pagluhod. Kanang pagluhod namong mga Katoliko, dili nato itupong kung kinsa ang giludhan. Now, kaming mga Katoliko, kita mga Katoliko, base sa atong pagtuo, kung musaludo o muluhod mi atubangan sa usa ka larawan o usa ka ribulto sa usa ka santos. Now, unsa man na siya? Unsa man na sa pagtuong Katoliko, pagluhod ba na o pag-honor ba na nga giila namo nga kanang among giludhan Dios? Dili. Ngano man, kay sa pagtuong Katoliko gi-qualify na bahin na sa tutuo. Kanang gitawag nato sa Grego og dulia, honor na, or pwede gyapon na tawag og simba kung tan-aw nato na historical use anang pulong worship. Kay dili kay usaray kahulugan anang o gibug-aton anang worship kung ayuhon na dukik-dukik ng Biblia. Kay gani si David, for example, si David diha sa Ono o First Chronikas, Unang Kronikas Kapitulo 29 versikulo 20, no? Unang Kronikas Kapitulo 29 versikulo 20. Atong mabasa diha nga si David gisimba o giyugbuan, giingon diha nga ang mga tao misimba kuno o mi worship the Lord o sa Ginoo og sa hari. Ngabot pasabot si David, worship the Lord and the King. Basahan ninyo sa King James Version. Sa ubang hubad gilahi, pero kung muadto ta sa Hebrew, giusag yung worship the Lord and the King, na gisimba kuno ang Dios og ang hari nga si David. Pero sa ubang mga hubad gipalahi, giingon lang nga gisimba ang Dios og giyukbuan ang hari. Ngayon na parang ang intention sa naghubad og pagpalahi para mapalahi gyud ang pagsabot nga kung pag-ingon og pagsimba sa Dios kinataas-an gyud to. Then katong yukbo ngadto ni David, ubos-ubos lang to. Di ba? Pero kung waanha gyud ka sa Hebrew, usara gyud ang word nga gigamit nga gihubad og worship. Worship the Lord and the King. Na gisimba kuno ang Dios ug ang hari nga si David. Pero sa exegesis nga Katoliko, dili nato itupong. Although giusa ang pulong diha, simba sa Dios ug sa hari nga si David, pero ang pagsabot dirita sa Katoliko nga pagsabot kay guided by the Holy Spirit ni. Nga dili nato itupong kanang simba o pag-honor nato sa tao lang nga sama ni King David. Ato nang gitawag sa Grego og dulia. Kung sa superlative pa na, high. Dili na higher, dili po na highest. O na. Pero katong simba o pag-honor sa Dios, mo to'y pinaka-highest.
Muna gitawag sa Grego og latria. Supreme worship that can be given only to God. Now, sa kang Mama Mary, ang pagtuong Katoliko ana, ang atong honor nga gihatag ni Santa Maria, taas-taas lang sa ikumpara nato sa ubang mga santos. Now, gitawag nato na sa Grego og hyperdulia. Igo lang ni labaw sa dulya nga honor o simba nga alang sa mga santos. Ngano man nga ipalabaw nato si Santa Maria, of course dihagod sa pamilya kay kinigong Kingdom of Jesus Christ, Kingdom of God sa New Covenant, pwede man gud nato ni tawgon og pamilya sa Dios. When we say pamilya, na ay amahan, na ay inahan, na apoy kanang mga anak, di ba? Family of God. O bitaw usa ni sa nakapa kanabang makaingon ko ba nga naagi beauty kaanyag ning pagtuong Katoliko kay sa ubang tinuhuan murag dili man ingon ana ang ilang paghulagway sa Kingdom of God. Wala sila giisip nga inahan. Kulang ba? Pero sa pagtuong Katoliko ug naay amahan, napoy inahan. Kung ayun natugtuon ng Biblia, si Santa Maria gi-introduce gyud nato nga himuon natong inahan. Maklaro mo na hinumdum mo sa atong kuan gibasa sa miaging Domingo sa Mateo 19 ba to? Juan kapitulo nga to sang tanaw natong Biblia. Juan kapitulo 19. Juan kapitulo 19 bersikulo 25 hangtod sa 27 katong nagbitay sa krus ang atong Ginoong Jesucristo, katong paingon na gyud siya ba mamatay, no? Nga iyang giingnan si Juan nga iyang tinun-an. Nga ilhon niya nga inahan ang iyang inahan. Kato ba, no? Si Santa Maria dili gyud inahan sa unod ni Juan, pero gipailan ni Kristo. Iyang giingnan si Juan nga Juan, no, atong giparaphrase lang. Ilhapod o himo ang inahan pod ang akong inahan. No, di ba? Kanya sa exegesis nga Katoliko mao ni ang bersikulo sa Biblia nga himuon natong pamalandong nga kung gusto ni Kristo nga ilhon ni San Juan ang iyang inahan og inahan nga kita pod sabutabol nga atong awaton si Juan. Ato yung awaton si Juan kay si Pablo gani doon naman tay president anha doon naman tay basis nga ang mga santos himuon natong panigingnan. No, diha sa 1 Corinto 11:1 nga niingon si San Pablo nga himua po ko nga inyong panigingnan. Ingon nga gihimo kong panigingnan ang atong Ginoong Hesukristo. So dili daotan nga kung panigingnan nato si Kristo, dili po dahil na siya kontradiksyon nga himuon po natong panigingnan ang mga apostol. Samas pag-ingon nga kung gihimo natong tigpataliwala si Kristo, dili po di ay daotan nga himuon natong tigpataliwala ang mga santos. Di ba? Nya maingon sila, sayo po na veritas kay nasa 1 Timoteo 2:5 si Kristo na may tigpataliwala. Well, sa pagtuong Katoliko, bisag himuon natong tigpataliwala ang mga santos, dili man na kontradiksyon. Now, sa ubang pagsabot, labi na sa mga pagsabot nga dili Katoliko, para nila kontradiksyon na. Pero sa pagtuong Katoliko, dili na siya kontradiksyon kay ang concept God sa church, one body. Ang daghang membro, dili isipong daghang membro. Isipon ra na nga usa ka lawas. Di ba? Paras ko na sa magtiayon, usaho ng lalaki og babae diha sa kaminyoon, sa may giingon diha, 1 + 1 = 2 ba? Dili, 1 + 1 = 1. Muna'y ka nang gitawag na tog spiritual addition. Lahi po tong mathematical addition. Ang mathematical addition, mayon kag 1 + 1 = 2. +1 = 3. Pero kung spiritual addition na nga itong gamiton, bisan pagpila kabuk atong i-adiha, 1 ra gyud na equal. Kay mo man na ang church, ang simbahan. Makakabig og usa ka membro, then lain na pong membro, madaghan ang membro, pero isipon nga usa ka lawas paras bas atong pagtuo sa Dios. Bisan tulo ang persona diha sa Dios, pero usa ra na sa kinaiya sa pagka-Dios. Mo kana gitawag na tog spiritual addition.
Lahi po itong mathematical addition. Well, when it terms to person, mathematical addition itong gamiton mo na nga Amahan, Anak, Espiritu Santo, tulo na ka persona. Pero kung pagka-Diyos na, kinaiya na sa pagka-Diyos, gamiton na po nato ang spiritual addition. Nga, ang pagka-Diyos sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, dili na to o tulo, kundi usa lamang. Malangan niya tama maabot na putas Trinity. Okay, balik sa ta. Diri sa ta ni Mama Mary. So ingon ana nga kanang pag-ingon nga si Kristo ra ang bugtong tigpataliwala, buot pasabot ana nga diha ra gyud ta niya maluwas. Pero wala na buot ipasabot nga walay mga kanabang kasangkapan si Kristo sa iyang buhat sa pagpangluwas. Kay iyang gi-share ang iyang buhat sa pagpangluwas, ang iyang buhat sa pagpang-mediate o pagpataliwala, iya biya nang gipaambit. Iya biyang gihimong kasangkapan o gihimon niyang instrumento ang mga apostoles, for example, asa man na mabasa sa Juan Kapitulo 20. Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod 23, na ay mga pulong nga atong Ginoo diha nga nag-ingon siya ngadto sa mga tinun-an o mga apostol. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. No, atong usbon. Maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Naunsa man lang pinadala sa Amahan, di ba mediator? Mediator o manggilabot o sinugo, di ba? Mao man ang mediator. Mao na kinang pinadala. Maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo, akong mga tinun-an o mga apostol. So sa laing pagkaistorya, sama ra nga namulong si Kristo nga maingon nga gihimo akong tigpataliwala sa akong Amahan, gihimo akong tigpataliwala niya diha kaninyo og kaniya gihimo ko niyang mupatunga, no? Ninyo og sa akong Amahan, kamo pod akong mga tinun-an, himuon po muna akong mga tigpataliwala. So wala maghinakog si Kristo sa iyang buhat sa pagpataliwala. Kay kana kung mga buhat sa mga apostol, mga tinun-an, pagpataliwala man na. Ano man, kay gisugo gud ni Kristo ang mga tinun-an sa pagsangyaw. So kung magsangyaw ang mga tinun-an, nakapatunga sila. Nga naman. Kay si Kristo kung magsangyaw, pagpatunga man na iyang gihimo. Kay iyatang gitudluan sa pulong sa iyang Amahan. Mipatunga siya. Nakatunta sa pulong sa Dios, sa pulong sa Amahan, pinaagi ni Kristo. Mao na tigpataliwala. Unya kay wala man maghinakog si Kristo anang buhat sa pagpataliwala, iya man ang gipabuhat pod sa iyang mga apostol. So in like manner, gihimo po niyang tigpataliwala ang mga apostol. Gawas kung niingon siya sa mga apostol, ayaw mo pagsangyaw ha? Kana, kung niingon pa si Kristo nga, ayaw mo pagsangyaw sa ato pa, ayaw mo pagpataliwala. Di ba? The fact nga iyang gisugo ang iyang mga apostol sa pagsangyaw, iyang gisugo ang mga apostol sa pagpataliwala. Kaya kanang pagsangyaw, buhat na sa pagpataliwala. Di ba? Yan naman na sa Biblia. Gitudlo man po na ni San Pablo. No, na sa 1 Timoteo 2:1. Ang unang bersikulo before anang 1 Timoteo 2:5. Kay kanang 1 Timoteo 2:5 mao man na ang gibasihan sa mga dili Katoliko nga usara tigpataliwala si Kristo ra. Nya himuon kuno natong tigpataliwala ang mga santos mo contradict na kuno na. No, para nila mo contradict pero natong mga Katoliko dili na kontradiksyon. No? Kay kontradiksyon pa na nganong gilitok man ni Pablo sa bersikulo 1 nga kana kunong mga pagampo, mga supplications o mga pangaliupo o mga pagpataliwala o intercessions be made for all men. Kana kunong buhat sa pagampo, mga pagpasalamat o pagpataliwala, intercessions, pagahimuon kuno sa tanang tao pagani di lang kay mga santos. Sa ito pa, ikaw karon diha nga naminaw, gisugo kas pagpataliwala. Sa unsang paagi, diha sa pagsangyaw o pag-share sa pulong sa Ginoo o sa imong mga pag-ampo nga mutabang kag ampo alang sa uban. No? Paras anang mga pastor, naglibog bitaw ko, amot honest mistake lang siguro, o blind lang ba? Nga,
ang mga dili Katoliko ilang gisupak ng mga kanabang intercession of saints, communion of saints sa pagtuong Katoliko. Kaya gidaghan ko no ang pataliwala, mga pagpataliwala. Ilang gisupak ng pagtulon-ana. Pero kanang pagsupak nila, wa sila kabantay nga ilang gisupak ang usa ka pagtulon-an nga ila pong gibuhat. Ilang gibuhat nga naman. Kay kung ang mga dili Katoliko, si Kristo ra gyud ilang tigpataliwala, sa ato pa, si Kristo ra gyud ilang sangpiton. Pero nganong musangpit pa man silang pastor, nganong mingon man silang pastor, pastor, i-pray over mi be. Tabangi mi og ampo bi kay Maika, kay pastor ka, mas dunggon gyud agoy na imong pag-ampo kay pastor gug ka namo. Nya nagod as Biblia ang pag-ampo sa taong balaan dakog himuan. Santiago 5 ba na diha dapit basahan ninyo. Ang pag-ampo sa taong balaan o dakog kahimuan. Nya kung nagtuo ta sa atong pastor o kamong mga born again, for example, nagtuo mo sa inyong pastor nga balaan kay buutan, mo nang magpatabang mog ampo niya o magpa-pre-over mo kay kanang pagpa-pre-over pagpaampo man na, di ba? Sa inyong gibuhat nga magpa-pre-over mo o muhangyo mo sa inyong pastor nga iampo mo, tabangan mo og ampo, inyong gihimo nga tigpataliwala pod ang inyong pastor, di ba? Kay kung si Kristo ra gyud ang tigpataliwala, adili na kita musangpit paglaing ngalan. Kay di bitaw naman sa buhat 4:12 si Kristo ra ang manluluwas. Isa iya ra tangalan maluwas. Tinuod man na. Ang principal savior si Jesus Christ ra, pero diha sa buhat sa pagpangluwas iyang gipaambit ang iyang mga santos o mga tinun-an yuta. Kaya mo na kung usa pagka example ana ha. Oh? Okay. Sa 1 Corinto 9:22 mo ni usa sa example nga kanang buhat sa pagpangluwas ni Kristo wala na niya gihinakog nga sa pagbuhat ana siya ra gyud. Although sa mga buhat nga siya ray makahimo, siya ra dili pa kahimo, dili kahimo ang mga santos, no? Pero sa mga buhat nga pwede ipabuhat ni Kristo, mga pagpataliwala nga pwede niya ipabuhat sa iyang mga sakop, iyan ang ipabuhat. Sama lagi sa Juan 20:19-23 nga iyang giingnan ang mga apostol nga iyang mga disipulo nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo, kanang pinadala sa amahan mediator ra. Higpataliwala, abogado na. Okay. Now, naay teksto sa Biblia nga usa sa gigamit natong basihanan nga wa ta masayop sa atong Catholic interpretation o authoritative interpretation, no? Kining sa 1 Corinto 9:22. 1 Corinto 9:22. Now, unsa may giingon ni Pablo dire, ingon siya nga, diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron makabig ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Na, di ba si Kristo ra may mangluluwas? Siya ra goitig pataliwala. Pero nganong giingon man ni Pablo dinhi no sa 1 Corinto 9:22. Atong usbon pagbasa 1 Corinto 9:22. Di man ana to nga sa buhat 4:12 gipasabot nga si Kristo ray mangluluwas. Nga sa iya ngalan rata maluwas, dili na sa lain. Na di ba na may uban mo ingon nga nganong sangpit pa man mo, nganong mo nganong mo duol pa man mo. O musangpit pa man mo sa mga santos, nga sa ngalan ni Kristo raman ta maluwas, but pasabot, dili na ta pwede makasangpit og laing ngalan, gawas sa ngalan ni Kristo. Pero, kanang ilang doktrina nga ingon ana, wala man po na nila sunda, kay nganong musangpit pa man sila sa ilang pastor, nga ipapre-over sila, nga magpatabang sila og ampo sa ilang pastor. Kung tinuod pa nga ilang giliteral gyud na pagsabot nga si Kristo, ngalan raman ni Kristo ta maluwas. Yang nganong musangpit pa man sa atong pastor. Nganong muhangyo pa man sa atong pastor. Nganong muduol o musangpit pa man niya nga iampo, magpatabang tag-ampo niya kung ngalan ra gyud ni Kristo ta maluwas. Di ba diha man sila na inconsistent ana. Pero para nato mga Katoliko god, ang pagsangpit nato sa mga santos dili na siya
kalain. Dili na siya ingon ba nga nisimang ta nga gidaghan nato ang mangluluwas utig pataliwala. Kay ang mga santos good makatabang in union with Jesus Christ. Di ba? Oh. Nausa na diha ni Kristo. Mao nang dili nato naisipon nga daghang pagpangluwas na o daghang nagluwas. Usa ra gihapon si Kristo mo'y nagluwas nato, pero diha sa pagbuhat sa pagpangluwas naay gipaambit si Kristo nga mobuhat ana pres anang pagsangyaw o kanang buhat sa pagampo. Intercession ba? Una sa 1 Timoteo 2:1, himuan ninyong tanan ang pag-intersesyon o pagpataliwala. So kung kontradiksyon pa ng pagpataliwala sa ubang mga santos o sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, dili unta isugilon. Dili unta isangyaw ni Pablo, no? Dili unta isangyaw ni Pablo kanang 1 Timoteo 2:1 nga buhatan ninyo ang mga pagpasalamat o thanksgiving o kanang mga pagpangaliupo o mga pagpataliwala o pagpatunga. Di ba? So, dapat nga gisulti na ni Pablo, dili di ay kontradiksyon ang himuon nga pagpataliwala sa uban o sa pagkabugtong tigpataliwala kana ba ni Kristo. Nasabta na to. Di ba? Okay, kung sa ngalan ra gyud ni Kristo maluwas, of course diha ra gyud sa ngalan ni Kristo kay siya may mangluluwas. Pero diha sa kuan ana, unsa ni tawag ana? Nalimot ko sa term ana sa in English. Factor. O, para sa mathematics pili ang factor ana. Ang factor ana dili kay si Kristo ra gyud ang mupakita og mga buhat sa pagpangluwas. Kay ang mga santos iyang gipaambit. Kana laging pag-ampo nga atong iampo atong isig ka Kristiyanos, buhat mo na sa pagpataliwala. Og kanang pagsangyaw, buhat mo na sa pagpataliwala, di ba? Ang factor ana mao nang mga buhat nga pwede natong mabuhat. Paras ba nako, no? Ako isip Katoliko, mabuhat nako ang ubang mga buhat sa pari. Pres anang pag-evangelize o pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero naay buhat sa pari nga dili nako mabuhat. Kanang pagkonsagrar sa panugbino diha sa Eucharistia ba? Kay ang makahimo ana katurag yung ordain o ministerial priest. Ministerial priesthood kana mga pari nga giordinahan mga obispo. Sila ray makakonsagrar o maka-lead, makadumala diha sa misa. Ako igo ra ko mo apel. Kay dili man ko ministerial. Sakop ra man ko, miyembro ra man ko. Pero sa ubang mga buhat sa pari, pwede ko makahimo ana para sa anang mutabang ko nila og sangyaw. Unsa ang pagtuong Katoliko, pagpanalipod sa pagtuong Katoliko, mahimo na ko na. Pero kanang pagbindita, pag-bless, o kanang unsa pa na mga buhat sa mga pari nga sila rin makahimo kanang pagpakumpisal, ministerial, kuan ra na siya, acts, function. Mga pari ra na, mga obispo, ug Santo Papa. Pero kanang ubang buhat nila nga sila ra gyud ana. Kay naman goy kana bang distinction ang function. Di ba? So ingon ana, mao po na nga naay buhat si Kristo nga siya ra gyud makahimo. Katong iyang buhat nga ang iyang kamatayon kabayranan sa atong mga kasalanan. Si Kristo ra gyud makahimo ato. Pero sa ubang mga buhat iyan nang gipabuhat nato. Kanang pagsangyaw, kanang pagpataliwala pinagis pag-ampo, iya man ang gipahimo. Kay kung dili paingon ana, diri unta na untay mabasa diri sa unahan ba nga gibadlong si Pablo sa iyang pag-ingon ani no, ako dagong usbo no. 1 Corinto 9 22. 1 Corinto 9:22 naingon si Pablo, diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao. Sa ubang hubad pagali sa mga Hudyo. Nagpahiuyon ko siya sa mga Hudyo aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Kani usap po ni sa bersikulo nga nahinumdum atong gisgutan na tong sungi ni Pablo o ni Pedro. Nga gibadlong ni Pablo si Pedro kay nagpakahudyo.
nagpakahudyo og batasan nga katong exclusivistic pa nga batasan sa Hudyo ba nga manggilain sila sa mga hintil kay ang mga hintil wa kunoy labot. Di ba katong sa kaso diya sa Book of Galatians nga gibadlong ni Pablo si Pedro kay nagpakahudyo siya. Ano man? Kay during that time giimpusar na ni Kristo ang universal teaching o universal religion nga pwede na tanan masakop, mahintil ka man o mahudyo ka man, pwede na ta mag-usa. Ingon na, mauto nga, kay balo naman si Pedro ana, mauto nakighugoy-hugoy siya sa mga hintil. Nakighugoy-hugoy siya sa mga hintil, sakto iyang gibuhat kay universal religion naman. Dili naman tong exclusivistic religion, for the Jews, Jewish religion, universal naman, o Catholic naman, o alang naman sa tanan, Hudyo o dili Hudyo. Mao na nga mo to gisugda na pag implementar ni Pedro, gisugda na niya implementar ang pagtulon-an ni Kristo sa bag-ong kasabutan nga alang sa tanan. Mo tong nakighugoy-hugoy na siya sa mga hintil. No? Pero sa una sa daang kubina dili na pwede. Usa na ka krimen kung imong buhaton na. Okay, giisip ko nilang kaaway ng mga hintil. Muraw ko na og kuan kana bang hitabo sa una, dagway sa una sa Amerika ba kanang itom o puti nga dili na magduol kay gipihig sa mga puti ang itom, luoy kay mga negro. Pero ilan ang giusab? Ilan ang giusab kay maot na nga kinaiya nga ipihig nato sa kulor, sa rasa ang mga tao kay ang gustos Ginoo na mag-usa ta bisag unsay bulok sa atong panit. Mao manggali na hinungdan nga kanang atong larawan ni Kristo sa Nazareno gani nga nganong usa sa hinungdan ana nganong ihulagway nato nga itom. Ang ubang mga relihiyon ana ilawan ang sawayon kay gibinuangan kuno nato si Kristo nga gihimuan natog dagway nga itom. Na dili man na amoy gitudlo sa Katoliko nga buot ipasabot. Ang usa sa buot ipasabot anang paghulagway nato ni Kristo nga itom iyang larawan, ang buot ipasabot ana nga dili ta magpihig sa kulor. Kay ang Ginoo naapod sa mga itom. Mo nang gipakita nato ang imahe ni Kristo nga Nazareno nga itom para makat-on unta ta nga dili ta magpihig-pihig sa bulok unsay kolor sa tao. Kay ang Ginoo dili lang kay naa sa mga brown, mga puti, naapod sa mga itom. Mo na nga naigipakita natong larawan ni Kristo nga itom aron pagpasabot nga dawaton po nato ang mga itom, dili nato sila pihigon kay gipakita nga si Kristo naapod sa mga itom. Nahinumdum mo ang parallel ana nga pagtulunan katubang gani gitudlo po ni Mother Teresa of Calcutta nga diha sa mga pobre, diha sa mga bakul, diha sa mga tao nga kanang nagkinahanglan ba og tabang nato ba, naa ang Ginoo diha nila. Si Kristo na. Munang kay si Kristo kinahanglan mo duol ta nila. Mutabang ta nila, ato silang higugmaon. Dili nato sila ipihig. Mo na'y pagtulod ang Kristiyano. Kay ang Ginoo naa sa mga tao nga angay tabangan. Mo ni utang hunahon kung muingon ta nga kana mga tawhana nga nagkinahanglag tabang, kung ang atong pagtuo si Kristo na sila. Mo nang muduol ta nila kay si Kristo gud. Pero kung ang atong panglantaw nila demonyo, mo nang dili ta moduol nila. Di ba? So mao na nga naatay imahe ni Kristo nga kanang sa Nazareno nga ipakita nato nga itom ang iyang kolor para makat-unta nga dili ta magpihig sa mga taong giisip nga ubos. Kay kanagong itom mo man himuon natong simbolo sa ubos. Kay ang maayo katuramang puti. Sa una gali kabantay mo nga gihulagway ra pod nga kanang suot pari itom kay gi-emphasize ng kasakitan ni Kristo. Gi-express nato sa color nga itom. Pero karon naa na po yung mga puti. Gihulagway nato nga dili lang kay kasakitan, naa po'y himaya, naa po'y langit, sa tupan naa po'y puti. Mo na nga ang color sa suot pari nato nay itom naa po'y puti. Mo na logic diha. Ingon na. So kung naatay larawan ni Kristo nga puti iyang kolor o brown ba, naputay larawan nga itom iyang kolor. Pero dili na bugal-bugal. Dili na bugal-bugal. Para sa mga dili Katoliko, bugal-bugal man kuno na, pasiluon lang kiwa man kasabot. Okay, moro po na diri sa kinibang 1 Corinto 9:22. Kung sayo pa ng
kana bang mupatunga ta, mupataliwala ta, o muluwas pud ta sa uban kay usara lagi mangluluwas si Kristo ra, nya nasayop dais Pablo dire. Kay nag-ingon man siya diri, no, ay, tay sa tiwason sa nako tong punto, nalimot ko. Nga, kining 1 Corinto 9:22, usa ni siya sa example. Nga kadtong gibuhat ba ni Pedro ba nga nakasukan siya ni Pablo, kay nakighugoy-hugoy na siya sa mga hintil, kay dili na lagi isipong mahugaw ang mga hintil. Pagkakita niya sa grupo sa mga Hudyo nga bag-o lang nakabig sa mga Kristiyanos, naglain niyang huna-huna. Niingon siya nga, masuko gining mga tawhana ron. Kay nakikistorya ko, nakighugoy-hugoy ko sa mga hintil. Kay niadtong higayuna, naapay mga sakop sa simbahan, partikularmente kining mga Hudyo, nga ilang ipihig gihapon ang mga hintil. Mauna nga dili murag alert, adi kay mura mao gyud allergy gihapon sila sa mga hintil. No? Mo parehas ra pud nas nahitabo dito sa Roma ba, sa dihang naabot na sila ni Pablo ug Pedro dito, nagsangyaw din daghang mga nakabig po sa mga pagkakristohanon, napagali mga pagano nga Romano nga nahimong Kristiyanos, pero naa pa sila mga batasan nga maot nga nagpabilin kanang pinagano nga batasan. Muna nga mahugawan pod ang simbahan dito sa Roma, agian ang mga kinaiya nila nga maot. Pero dili na mao ang essence sa Christianity, kay ang essence sa Christianity kadto rig yung mga buhat ka maayo. Pero masagulan lang di maayo kay naa man yung mga batasan nga nagpabilin. Maura pod na. Sa ni Juan, ni adtong sa kaso nga si Pedro iyang gibiyaan ang mga hintil. Pag-abot sa mga Hudyo nga na Kristiyanos na unta, kay naa sa hunahuna ni Pedro atong higayon na nga kining mga Hudyo ha bisag Kristiyano na unta, pero ang ilang batasan dili paghapon Kristiyanos. Ingon siya nga masuko man gyud sila ron nga nakigistorya nako sa mga hintil. Mo nang biyaan sa nako ni mga hintil, parang di ni sila masuko. Di ba? Kay kung naapa sa huna-huna o pagbati ni Pedro nga nakasabot pa ang mga Hudyo, adili niya biyaan ang mga hintil. Okay, sakto gud iyang gibuhat, pero iyang gibiyaan temporary ra to nga kana bang strategy niya. Parang dili masuko ang mga Hudyo nga na Kristiyanos na unta. No, parang dili masuko kay unsaon nga malain pa man ning mga Hudyo ha, kay ang ilang pagbati sa mga hintil kay mga imot pa man. Mga giisip nga ubos sa katilingban. O ingon ana mo na nga gibiyaan ni Pedro ang mga ang mga hintil, dili ingon nga nanggilain gihapon si Pedro sa mga hintil, kundili iya rang gialam-alaman ang mga Hudyo nga masuko. Kung makig-istorya na siya, makighugoy-hugoy na siya sa mga hintil. Sakto ra tong strategy ni Pedro, pero gikasukan siyang Pablo kay sayop ko no. Now, sa pagtulunan sa inyo covenant, kung atong tan-awon, mura makaingon jud tag na sayop si Pedro. Sayop si Pedro. Pero abi ninyo, kung ako may mo judge, kung mo act as a judge ko, hipokrito aning higayon na si Pablo. Ngano man? Nganong gikasukan man ni Pablo si Pedro sa iyang strategy? Nga kanang strategy iya man pong gigamit. Kini 1 Corinto 9:22. Di ba iyang gigamit ang strategy ni Pedro? O niya, basahon na, osbo na ko basa. 1 Corinto 9:22. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao. Ito pa apil ng mga Hudyo. Aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Sa lain galing hubad, giingon nga, sa mga Hudyo, nagpaka-Hudyo ako. Aron lang maluwas ko ang pipila kanila. Na, di ba, ang strategy ni Pedro, iya pong giawat. Pero, matod pa sa mga moral philosopher pod, mingon sila nga, case-to-case basis. Now, hipokrito lang si Pablo kung nasayod siya anak. Nga, kung gihimo na ni Pedro, iyang gikasukan niya, iya pong gihimo, niya aware siya ana, hipokrito siya. Pero kung done honestly, nga, nasipyat lang siya ba? okay. Nasipyat lang siya ba? Naamang gahigayon ana nga, mga saba ta sa atong sakos pamilya niya, wadag kay balong nasipyat da ita. Di ba? Honestly done ang imong mistake.
Una nga, sakto po, kanang mga ubang mga moral analyst nga, kung ingon ana ang nahitabo ni Pablo, adi po ta magkakondina ni Pablo. Sipyat, tao ragod, sipyat kay ng kabaw, tika nga upat tiil. Tao pa nga, duhay tiil na. Di ba? Ingon ana ang kanang analysis na to, di ta magpatakaw. Okay. So ingon ana, pero ang punto nato rin nga atong gibasa ni nga, kung dautan pa kanang mupataliwala ang santos sama anang pagpangluwas, buhat pa na sa pagpataliwala ng pagpangluwas. Nganong giingon ni Pablo dire sa 1 Corinto 9:22. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko. Maluwas ko ang pipilakan nila sa bisan unsang paagi. Pero kung dirita sa mga dili katoliko nga kuan theology, mayon sila nga, kamong katoliko sa yup mo, kay gihimo ninyong manluluwas ng mga santos. Okay. Now, kung sabton sa di mao gyud, di gyud mao. Pero kung atong paminahon ang katoliko, unsay buot ipasabot, sakto ra pod. Dili na siya contradiction. Kay kana laging mahimo sa ubang mga santos, giisip nato na dihang nahiusa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala, nahiusa na diha sa pagkabugtong mangluluwas ni Kristo. Kay si Kristo wala niya gihinakog ang buhat sa pagpangluwas. Iya tang gipaambit kanang pagsangyaw o kanang pagampo. Nga mutabang tagampo sa uban dili kay ato rang kaugalingon mo itong iampo. Iampo ko na itong uban. Di ba kung iampo na to ang uban, ni pataliwala ta na. Buhat na ni Kristo nga iyang gipaambit na to. Nga naman, mga Kristiyanos ko ta. So to pa, dili masuko si Kristo nga ang iyang mga buhat nga pwede na itong mabuhat atong buhaton. Di ba? Catholic teaching. Pagtuong Katoliko, hangtod karon wa masabti. Di ba? Dili na to himuong kompetensya ang mga mahimo sa mga santos sa mahimo ni Kristo. Okay? We are one body of Jesus Christ. We are one body of Jesus Christ. Matod pa ni Father Mitchell Pacwa. Dili Mitchell katong atong higala ng Adventist line. Kung dahil sa dipolog na atay higala nga Mitchell nga sige pangatake sa pagtuong Katoliko, pero sa Amerika na po tayo Mitchell nga defender of the Catholic faith. si Father Mitchell Pacwa, no? Nga maayo ra ayo nga debater nga Katoliko, no? O niingon si Father Mitchell, nalimot na ko sa to iyang gisugilon. Nga ang mahimo kuno sa mga santos na usana diha sa buhat sa pagpangluwas ni Kristo kay we are one body of Jesus Christ. Kay gitaan ana, nasalamat na hinumduman nako. Parehas kuno ni sa ning usa ka lawas sa tao ba? Ang usa ka lawas sa tao daghang bahin, na ay kamot, na ay tiil, na ay ulo. Now, matag function anang part sa tao, lain-lain na lain ang buhat sa kamot, lain ang buhat sa tiil. Pero puros na gaserbisyo sa usa ka lawas. Maisip na sa usa ka lawas ang unor ana, dili sa daghan. No, ang mabuhat sa imong tiil, imong kamot, sa imong ulo, dili na maangkon sa lain. Gawas kung atong ipaangkon, di ba? Ang mabuhat nga maayo sa kamot, maangkon na sa tibuok lawas nimo. Di ba? Ingon ana, usa ka lawas nimo. Ingon ana pod, ang mabuhat ni Mama Mary ug ang mabuhat sa ubang mga santos kay sakop man sila sa usa ka lawas ni Kristo. Maangko na sa tibuok lawas ni Kristo. Dili na siya kalain. Gawas kon musangpit ta og mga ngalan nga wala mahiusa ni Kristo. Pananglit mo ni pagtuong Katoliko. Pananglit. Ang atong sangpit-sangpiton nga ngalan dili si Maria, dili si San kanang mga santos. Ang atong sangpiton kanang mga ngalan sa mga politiko nga dili Kristiyanos. O kanang mga politiko ba nga dili mo tuo Ginoo ba? O kung nagtuo Ginoo pero ang ilang mga buhat dautan. Pananglit na atay politiko nga gihimong murapog santos ba? Kay diha ta mo sangpit, diha ta mangayog trabaho, diha ta manghulam og kwarta, diha ta magsigig pangayog pabor, sangpit-sangpit ta sa usa ka politiko nga wa mo tuo ni Kristo. Kana kuno mo na example nga naghimot ang laing tigpataliwala. Ngano man? Kay wala man siya madugtong ni Kristo.
Mo ni pagtuong Katoliko. Musangpit galit taglaing ngalan nga kanang mga tawhana nga atong gipangsangpit wala mahiusa ni Kristo kana kuno pagbaton og laing pagpataliwala. Tigpataliwala. Nga naman kay wala man mahiusa ni Kristo ang imong gipangayuan og tabang. Wa man siya ma-united ni Jesus Christ. Lain man iyang gituhuan. Ang iyang gituhuan, iya ramang kaugalingon. Ang iyang mang kaugalingon nga mao kunoy Dios kay iya ramang pagbuot mo iyang gustong tumanon dili man tong wa man siya mag-ila og laapay Dios nga labaw niya. So, pananglit ako na ako'y politiko nga mo'y ako yung gihimo yung king, hari. Wa na ko anang Ginoo pa. Diri ko sa tao nga makita gyud nga klaro gyud nagtabang nako, naghatag og kwarta nako, nagtabang sa kong pamilya. Nya diha ra gyud ko mosangpit niya. Di na ko mo nagsimbahan. Di na ko mosangpit ni Kristo. Di na ko mo ilapag santos-santos diha. Gawas aning politikuha. Aka na mo na example sa pagbaton og laing Dios gani. Pagbaton og laing pagpataliwala, tigpataliwala. Nga naman, kay kung musangpit tag laing ngalan nga kanang atong gisangpit wala mahiusa ni Kristo, kontradiksyon na gyud na sa 1 Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala si Kristo ra. Pero kung ang atong gisangpit nga mga ngalan nahiusa na diha ni Kristo, dili na kontradiksyon. Dili na kontradiksyon sama sa mahimo sa imong tiil nga maayo ug mahimo sa imong ulo ug mahimo sa imong kamot maangko na sa tibuok nga usa ka lawas nimo. Ingon ana pod ang simbahan, ingon ana pod si Kristo kanang mga tawo nga nadugtong niya, nahiusa niya kung mukatabang na sila nato, dili nato na isipon nga laing pagpataliwala, usara na nahiusa na diya sa bugtong pagpataliwala ni Kristo. So mao na no 1 Corinto 9:22 nga unsa si Kristo ray tigpataliwala, si Kristo ray mangluluwas, pero kanang buhat sa pagpangluwas gihimo niyang arms ang uban, mao na mga santos, Mama Mary, San Pablo, San Antonio, tanang mga santos gihimo niyang arms. Wala maghinakog si Kristo sa pagbuhat niya. Then, 5 minutos na inibilin. Now, nalimot ko atong, wa pa ko kabasa atong kuan, Genesis 3:15. Well, now, nalimot ko. Gisgutan da ito sa atong bagong higala pod ang pastor sa Baptist. Kanang pagtawag ba og inahan nato ni Mama Mary, ato man ang gi-pattern dito sa panudlo ni Kristo ngadto ni Juan, no? Sa Juan 19, nga gipaila ni Kristo nga ang iyang inahan pod ni San Juan nga mo nang atong sundugon pod si Juan nga kung giila niya nga inahan pod si Santa Maria ato pong ilhon nga inahan si Santa Maria sabutabol sabutabol unya naamong koy pero dili lang kay niya kun nakadungog ani sa una nakadungog na ko ngano kuno nga babae man ang gigamit nga term ni Kristo ngadto ni Mama Mary. Ang uban god ilang lainog sabot nga para mura kuno wa magtahod si Kristo sa iyang inahan. Dili na mao, no? Sa atong panahon ron, sa atong vocabulary, kung mutawag kag babae sa usa ka babae, dili nimo tawgon sa iyang ngalan, mura na siya insulto. Na moingon lang kag babae. Murag na ay malisya. Pero sa tradisyon sa mga Hudyo dili ingon ana. Kanang pagtawag og babae sa ilang panahon usa na kadakong pagtahod. Dili na to isabton sa atong pagsabot karon, atong sabton sa ilang panahon giunsa nila paggamit ng pulong babae. Di ba? Sa atong pagtuong Katoliko, kanang pagtawag og babae sa ilang panahon mo'y atong gi-adapt. Usa na kadakong pagtahod. So dapat nga mao na gilitok ni Kristo, iyang gitawag gihinganlan og babae iyang inahan. Usa na kadakong pagtahod sa ilang panahon. Pero sa atong panahon ron lahi na. Di ba? Sa unang galiwa may apelido, usara man gingalan, karon na may apelido. Nya sa ato pod karon kung naan na kay ngalan, murag dili maayo nga tawgon nimo og babae lang ng babae, labi na imong inahan, tawgon nimo og babae. Mura na tagway batasan ana. Pero sa panahon ni Kristo dili ingon ana, kay kung wala pa niya tahura ang iyang inahan, buot ba natong ipasabot nga si Kristo ra po'y nagsupak sa napulo kasugo nga niingon diha tahura ang inahan o gamahan? Diba? Kung gihinganlan gitawag ni Kristo iyang inahan og babae, kana nagpasabot na nga usa na kadakong pagtahod sa ilang pagsabot. Kay kung dili pa na pagtahod na mura gihimo na to si Kristo wala magtahod sa iyang inahan.
Unya, ang pinakabugat pud ana para makailata, para masayod ta nga ang babae nga naa diha sa proto-evangelium kanang sa Genesis 3:15 ba. Babae nga lahi ni katong unang babae nga si Eva. Katong unang babae god si Eva nahulog sa sala kay nagpatintal si Hawa. Pero sa Genesis 3:15 naay babae diha nga dili makig-usa si Hawa. Makig-fight jud. Tuto pa dili gyud mo paulipon sa sala. Naay babae diha nga gitagna sa Genesis 3:15. Ato ning isgutan sa sunod Domingo pohon kung makahinumdum ko. Ang babae diha sa proto-evangelium Genesis 3:15, babae nga ang iyang kaliwat kung sabto na mao na si Kristo, babae nga lahi ning babayhana. Kuani. Ang ako nilang idiretso kay wala tay panahon ato ning expound sunod Domingo pohon, ha? Okay. Kanang babae diha sa Genesis 3:15, si Mama Mary ang gipasabot ana. Babae nga lahi ni Eva. Kasi Eva nahulog man to sa sala. Kining babayhana dili ni mahulog sa sala, no? Oh, ako lang ipasiuna ninyo Genesis 3:15. Babae. So mo po na usa sa hinungdan nganong babae ang giterm ni Kristo pagtawag sa inahan para masayod ta nga si Mama Mary ang katumanan anang Genesis 3:15 nga woman. Okay. So wa na ko igong panahon pastilan. Na wa pagali na ako ma-discuss tug ayo tong katong dulia, hyperdulia o latria. Sa sunod na lang kung makahinumdum ko. Okay. Wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulmanon, kahayag sa pagtuong Katoliko Silbert Don Doyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.